Hello, hello. Kumusta na sa kaninyong tanan? Mga hinigugma mga kalanog. Shout out sa tanan ako mga supporter o sa tanan nga mga nagasunod yung atong YouTube channel. Reg sa Palanog sa Gugma sa Diyos. Itong ating munting channel. Reg sa Palanog sa Gugma sa Diyos. Salamat sa mga nag-views ni ining atong channel. Bisan sa kapobrihon sa atong channel na ay mga kaigsunan nga nagasunod, nagasupport. Labi na sa atong music ministry, no? So katong makaigsunan nga naghandom nga makahimo og grupo. So nagpahimo og mga lawiton, puntaka lang ko nga mga kaigsunan kay ako mong tabangan alang sa paghimo sa inyong ministry sa singing ministry, no? Magistoryahan na ito niya ta sa inyong nga pagkontak. Salamat kayo og diha sa dapit sa Oriental, diha sa Ligadan Church. Kumusta kamo diha mga kaigsunan, Brother Tata? Baskon, kumusta ka mo diha? Sister Aileen, kumusta kong tanan? Brother Larry, Salbani, diha sa inyong tanan, mga kaigsunan, kumusta ka mo? So, sa pagkaroon ni atas sa dapit sa Alamada, North Cotabato. So, ang atong mag-igsunan din sa Ligadan, kung inyo man kini makita, so abot-abot lang ta mag-igsuon kung kanus motugot ang Ginoo nga makahigayon mi, nga makahimo pod mi sa pagbuhat diyan sa mga dapit sa inyong handom usab, no, nga magkauban-uban ta diha sa inyo nga lugar diha sa Oriental. So sa Trinto, Brother Edgar, sa gihapon bisag murag medyo may pagka nahiwi o gamay ang transaksyon nato diha, pero manghinaot ko nga naamo sa maayong sitwasyon sa panlawas o pangumusta sa tanan nga mga kaigsuonan diha. Labi na sa inyo nga planong grupo. Nabalutan nga usahay ang yawa mangita gyud paagi nga mababagan ato mga plano. Pero dili nato ipadaog sa kaaway ang ato nga mga plano tungod kay ilabihan ang iyang mga plano. Ug sa sinunod pa ni Ellen G. White, 10 times gipilo ang iyang power kaysa mga sumusunod ni Kristo. No, sinulat ni Ellen G. White na siya mga kalanog. Napulo kapilo ang iyang pagpaningkamot, mas gamhanan ang iyang buhat kaysa buhat sa mga nagsunod kang Kristo. Muna usahay, mo-aksyon taglogi. Mabitaw na nga akusahan na lang tang atong iglesia, Babylonia na kay malupig lagi ta sa sala. Nga unsaon man ning 11:32 sa Roma nga gitugutan man sa Dios ingon ni Pablo nga ang tanan maulipon sa sala aron do na day purpose mugawas ang kaluoy sa Dios. Mao ni purpose kay kung kang tarong na ka, balaan na ka, di na maluoy ang Ginoo nimo. Ano man? Kay balaan naman ka. Kung nag-ingon ako sa labay na itong video, sa 66:17 sa Isayas, kung doon na may sunogon nga nagkaon og baboy, ilaga og maubang duluntanan, ang unahon kadtong nagpakabalaan sa ilang kaugalingon og napakaputli sa ilang kaugalingon. Kay doon na namiya sa iglesia, madto sa labing putli o labing balaan. Yawa sila kay balo nga gidimalas na dihinuon sila ni anang mao nilang panghuna-una. So pahilo na mga kalanog kay ang atong video na sab karon, kung nasab kita hisgutan ni sumas kung gisaad milabay nga video, ang ato na pong hisgutan ang sunod nga topiko, gibiyaan ba sa Dios ang iyang iglesia, ang iyang katawhan. Okay, kanang iglesia iya man ang katawhan. Mo na itong hisgutan karon. Shout out diha sa USA, si Roy Rosero. Kumusta po kayo diyan? Sana nasa magandang kalagayan po kayo. Kasama ng inyong mabutihing may bahay, Ma'am Patricia, at kasama ng ating mga kapatid diyan. Shout out po sa inyong lahat diyan sa USA. Sangay karado diya sa Australia kauban sa imong kapikas sa kinabuhi. Salamat kayo sa inyong effort ug mahinaot ko nga ang Dios magpanalangin niyo, maghatag may panlawas ug dugang pang mapanalangin ug dugang pang dakong gugma sa pagtabang sa buluhaton tungod kay bisag wa mo dire libati mo sa nahangawa mo sa mga kaigsuonan dinhi kay inyo nakita ang sitwasyon before mo mianha sa Australia. So tibok distrito, salamat kaayo ni Pastor Padronya nga nakita nako nga diri nga district. Welcome kayo Mrs. dire. Salamat kay Pastor sa imong dakong pag-welcome ug pagsalig. Amo ning paninghaon ni Mrs. nga kung kanus aman mi makahawa dinhi sa inyong distrito nga makatabang-tabang ta sa mga problema nimo dinhi tungod kay niya may daghan daing mga sunggawan dinhi sa imong area. Muna kami ang gamay namong kahibalo, gamay na kong kahibalong giulom sa Ginoo. Pwede nako ni itabang dinhi nga makadepensa sa mga sulod din yung mga kaigsuunan rapod nato, mao ni problema mga kalanog kay lagi di ta kabuylo anin nila kay mga igsuon raman kay mga sabadista man gyapon. So ni ay ubay-ubay din nga problema ni Pastor Padronya, pero God's will tungod kay ang Dios mo imo tabang ini. So mag-ambot ta alang sa atong
gamayng pagtuon. Dalay ko nagsilimbaw nga Dios na ikaw sa kalangitan, inintak na sa among video no sab laing video edition. Salamat sa imong gugma ug kaalam among hulamon ining taklapan. Lang ini mga mag-views na ini. O Dios, among pasalamatan tanan, among kini masabtan sa ngalan sa Jesus. Amen. So mala sa gisaad mga kalanog, mga kaigsunan, atong hisgutan karon kay dunay akusasyon pod nga ang Seventh-day Adventist gibiyaan na kuno sa Dios. Mao ni pangutana ron, gibiyaan ba sa Dios ang iyang mga katawhan? Ang mga katawhan nga niya karon nagsunod dili kita original. Kung dili ang katawhan sa Dios mao gayud ang Hudiyo ng Israel. Mao nang sa 1:4:22 ang kaluwasan nagagikan sa mga Hudiyo. Mao nang si Ellen G. White di man tinuod Hudiyo pero miawat sa kaluwasan nga iya Hudiyo. Mao nang uban nga mga basir ingon pa nila parinir gikan kuno sa Amerika. Pero atong tan-awon ang pagtudlo kung gikan ra ba gyud sa Amerika. Ay ang Amerika di man may utor sa badista o nagsimba sa adlong igpapahulay. Ang mga Hudiyo naman ang katawhan sa Dios original mga Hudiyo nagsimba sa adlaw nga igpapahulay. Tanaw na to kung sa ilaha lang sampol sa ilaha lang 31, 36 ug 37 sa Jeremias mga kagisunan mga kalanog yung biyaan ba sa Dios ang imong katawhan bisan og naay mga yabag naay mga daotan pero mao ni ang ilang yung gibiyaan na sa Dios kay naanay mga badlungon kuno mali nga mga panghuna-una sa atong gibasa ni atong nilabay nga aduna unyay mga igsuon nga mogula gikan sa Iglesia Adventista dili tungod kay sayop ang atong doktrina apan tungod sa ilang sayop nga pagtuo. So niya samtang anaa pa ang langit ug ang kalibutan magapabilin usab nga usa ka nasod ang Israel. Napanila ang Israel malaglag kuno tanaw Israel bisag unsa ka gamay wa gyud matandog bisag kinsa pang nasura ang mudasmag ngano man. Ang sulti sa Dios samtang anaa pa ang langit ug ang kalibutan magapabilin usab nga usa ka nasod ang Israel. Di malaglag ang Israel gawas kung ang Dios may mao na libing tinuod. Wa lang ang Israel inig mobalik ng Ginoo kay mopuli na ang iyang original nga gingharian. 37. Maingon nga dili masukod ang langit og dili matugkad ang pundasyon sa kalibutan dili kusab isalikway sa hangtod ang tanang kaliwat ni Israel tungod sa dautan. Tanawa ang Biblia nagtug-an mga kalanog nga bisag unsa pa kadautan ang iyang katawhan di niya biyaan anon iya man ang katawhan mao man gani hinungdan nga si Kristo gipaabot sa kalibutan kana mao na ang paagi sa Dios nga makabaton tag kaluwasan nga naman kay dautan man ta. Kay kung di pa tadautan, tanang di mo angkon nga makasala, magpakabalaan, magpakaputli, patindako yung sayop. Biblia. O say di na mo gamit og Biblia kay mahadlok kay White pa maiwagan ang ilang buhat, ang ilang mga kalihukan. Naman, gusto man nilang mahimong balaan, mahimo silang putli. Unang Juan 1:9, bisan kinsang moingon nga walay sala, bakakon. Maning nahimo na silang mga bakakon hinoon tungod sa ilang mga panghuna-una nga di mao, argumento nga di mao. Niya, gibiyaan ba sa Dios? Matod pang Jeremias, dili biyaan. Bisan pag naay mga dautan. Kay kung gibiyaan pa sa Dios sa Israel ang mga tao niya, wa na sa tao. Wa na koneksyon. Nya unsaon pag-abot sa Mateo 28:18 ngadto 20. Kung gibiyaan pa gipadala si Kristo ron mosumpay makahulip sa kasalanan aron ang iyang doktrina mahimong katoliko, mahimong lokop na magkisi na pong katoliko kay sila gyud kuno kanang katoliko dili na relihiyon katoliko universal ipalukop unsa may ipalukop relihiyon no dili mao nang nagdebating uban ron kay ang mga pangutok nga sipyat unsa may katoliko 24:14 Mateo kining gingharian sa langit iwalis tibuok kalibutan mao ni di kay Roman Catholic Church ang Roma isang yos tibuok kalibutan unsa may naa sa Roma anha ta sa Roma nga naman kay noon medyo dato man pod kay namang Batikan 1 ug 2 bulawanon pong ilang panimalay pero di na mao ang gustong ipawali ang giwali sa mga RCC kani mang kalibutan na gingharian kuno nagtukod og gingharian asang gingharian na nasa Roma kanang 1 ug 2 nga Batikan nga dato kayo na sapian kayo di na mao ang ipalukop sa tibuok kalibutan or katoliko ang mayong balita sa gingharian sa langit. Mao nang sa 14:1 ngadto sa 3 mga kalanog nga ang saad nga si Kristo ni anhiman unya man ni adto naglangit mobalik kuhaon ta dili tay butang sa Roma kundi adto sa gingharian sa langit. Mao ni mga kalanog. Okay, dinhi ta. Selected Messages Book to, page 397. Ningon si Ellen G. White. Iyang gikatudlo nga ang iyang iglesia dinhi sa yuta magabarog diha sa hingpit nga panaghiusa, diha sa espiritu.
nakaron do na ni gawas wa na espiritu. Unsay gisulti niya? Diha sa espiritu og tambag sa Ginoo sa mga panon hangtod sa pagkatapos sa kapanahunan. Tanawa ha? Ang Dios wala mobiya sa iyang katawhan. Si Satanas nagapunting sa mga sayop nga ilang nahimo. Mao din ang trabaho sa Satanas, masig panudlo sa sala sa mga nahimo sa kaigsunan. Mayon din nga manggawas ta kay badlongon ning iglesia. Mali nga pangununa. Ingon pa ni si Satanas nagapunting sa ilang mga sala nga nahimo og mipatuo kanila nga tungod ni ana ang ilang kaugalingon na hamulag nagikan sa Dios. Tanawa ha? Iyang ipatuo nga awa na ni guides Ginoo, gibiyaan na ni. Perting sayo pa nga pagtuo. Gisulti na ni Ellen G. White Magison, Remnant Church, page 4. Doon ay mugawa sa iglesia, dili tungod kay sayop ang doktrina, kundi sayop ang ilang pagtuo. Nga, kining mga makasala, gibiyaan na. Ano siya? Ron din ito sunod, mga kalanog, testimonies for the ministers, ingon dire, page 46. Ang iglesia ni Kristo sa yuta, dili hingpit. Tanaw ha? Apan ang Dios dili magalaglag sa iyang iglesia tungod sa iyang dili pagkahingpit. Na kung naani di ang iglesia ang makasala dili laglagon unya mobalhin ka kay magpakabalaan magpakaputli laglagon hinuon ka na mo na nay problema hinuon nimo ron. Ingon din sunod. Selected Messages Book 2 page 84. Ang Ginoo adunay katawhan og siya nagadumala kanila bisan siguro gayod mga igsoon ha mga kaiglaan siguro gayod nga adunay mga butang naglungtad nga dili husto nagi sayop na ang iyong iglesia karon ug wa nay sayop husto na tanan mailhan nga dili na mao ang iglesia nga iya sa Dios kay ang iglesia katawon sa Dios do na gyud naglihok nga dili husto mabitaw na ingon sa Salmista David 146:3 sa Salmo sa maing balita ingon pa dito ayaw mo pagsalig sa mga pangulo kay sila usab mga tao. Usahay, tungod kay nagsaligta nga hingpit na balaan na mao gani itong konsepto. Balaan ni kay pangulo, hingpit ni kay pangulo, nasipyat man. Anibiya kay nga man. Ang pangulo kuno nagdrive na kuno strain padung nas impierno. Wrong concept. Mali na panghuna-una. Ayon pa ni adunay mga butang nagalungtad nga di husto. Si Jesus wala magbutang kanimo sa timon sa pagiya sa iyang iglesia. Gawas kung ikaw mag-usab sa imong kinaiya, dili ikaw maluwas. Na malaglag na lagi noon. Kay mura na ikaw na mag-boat, ikaw na mag-drive. Wa ka tagaig timon, kinsa kita gaag timon. Alang sa atong mga higala nga nang hawa in taon tungod sa sayop nga panghuna-una. Kinsa kita timon? Si Pedro. Yaon sa may gitugo ni Kristo kang Pedro. 21:15 ngadto 17 sa Juan. Gihigugma mo ba ako? Oo, pagka na akong karniro, gihigugma ba ako? Ati man ako karniro, gihigugma. Katulo, mga hinugog mga kalanog. Anong katulo? Kaimportante. Kinsay gitugnan? Si Pedro. Manang gitugnan ni Kristo, si Pedro. Manang si Pedro, nangutana pod kang Kristo. Before siya mo guide sa iglesia, nga makasasala. Nga naman, ang iglesia, pwede man ka makasala. Manang Uno, Dias Mateo, nangutana siya, Ginoo, kapila ba ang igsoon ako makasala, akong pasayon? Kapito ba? Kung sa isulti ni Kristo, basahan niyo yung 18:21 sa Mateo. Nagsulti ba kung kapito? Kapituan, kapito. 7 times 70? Sama na nimo. Perting daghana daing pasaylo. Nga naman, kayong iglesia, nga tukuro ni Kristo, dili perpekto, donay daghan nga mga makasala. Si Job ningon, 22:30, saob siya, bisan ang makasasala, iyang luwason. Nakaroon mo yung kagbalaan na ka, hingpit na ka, wala ka magkinahanglan kaluwasan. Di na ginong ka maluwas mo nang tama ning giingon Ellen G. White. Kung di ka mag-usab sa imong kinaiya, dili na gid ka maluwas. Unsang kinaiya? Kanang kinaiya ang maghuna-una nga siya nay mag-drive, siya nay magbuot, himuon na gyud niyang putli, himuon na gyud niyang balaan. Mo'y pinakaunang masunog unya sa 66:17 sa Isaias. Mao na ning problema mga igsoon. No? Testimonies volume 7 page 298 naingon dire Ellen G. White. Tingali ikaw mohilak sa resulta sa sayop nga gisubay sa uban. Apan ayaw ka balaka. Ang buhat naa sa ilalom sa pagdumala sa balaan nga agalon. Ang tanang bahin sa buluhaton, mga iglesia, mga misyon, mga eskwelahan sa batika, mga institusyon, ginasapnay diha sa iyang kasing-kasing. Nganong mabalaka kaman? Ayaw nagkabalaka. Nga naman, kay na ay Dios nga mag-ayos. Unya og muhawa ka tungod kay daotan ng iglesia ha. Palpa ka adto ka sa insakto kunuhay unya dili na mo'y kabuton sa Ginoo.
wala gihapon magpulos. Ha? Mga mga kalanog atong batayan. Niya tayo basahon mga kaigsunan. Unang Tesalonika 5 bersikulo 9 ngadto 11. Nag-ingon dinhi. Kay wala kita pili sa Dios aron silutan kundili aron maluwas. Sa silot pinaagi kang Hesukristo nga atong Ginoo. Namatay siya alang kanato aron nga bisan kita buhi pa o patay na sa iyang pag-abot, magakinabuhi kita uban unya kaniya. Munang ingon ilin Diyos, ayaw kabala ka. Ano man, ang iglesia nga gitukod ni Kristo na ay bulingoy. Nang anong masayop man si Ellen G. White nga tinuod man nga si Kristo ni ingon sa Mateo 7:21, dili ang tanan yung kanako Ginoo kasulod sa iglesia langit kundi katulong magtumas kabuton sa mga tuas langit. Nganong nagsulti siya ini kay daghang wala magtuman. Bisan niya mga katawan, Jeremias 4:22, ang akong mga katawan mga buang-buang. Muna nga na daghang buang mo na kinahanglan kag pailob, dili ka mohawa. Si Pedro gitagaan sa Yawi, nangutana gid siya kapila pa sa iluon. Nganong nangutana siya kapila pa sa iluon? Kay ang mga sakop sa iglesia nga gitukod siya nga man mga buang-buang na ay mga tupak na kinahanglan og tambag. Pero ang pasalig sa balang kasulatan 5 bersikulo 10 dinhi sa Santiago nag-ingon dinhi mga igsoon. Buhatan ninyo nga panig-ingnan ang pagpailob sa mga propeta nga gisugo sa Dios nga mosulti alang kanila. So pailob muniata sa iglesia nga matuod kinahanglan tag pailob. Kini si Brother Sapa, salanog sa gugma sa Dios mag-ingon ang lapad ug dakong gugma sa Dios magabugkos kanatong tanan. Ayo kalimot pag-like, i-share og i-subscribe usab.